back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Mag-abot ra pag-usab ang amdan. O paniguroon ko kanimo nga unya sa atong panag-abot, mabuntog ko rin ikaw bagong soko. Agaon! Uy! Jima! Napaso ang imong kalawasan! Maudi ay ka na ang nahitabo ninyo kagabi, anak. Ay, anak. Sakto si Amo Mateo. Ayaw na pagdani Butyo kaysa gaba lang siya sa imong misyon. Maulgi ma, unsama sa kundi si Butchok, gahim kay uo. Ay, pasagdi lang anak. Kay sultihan usab na mo si Butyok nga dili mag-apil-apil sa imong misyon. Mauna, sultihan na mo si Butchok. Salamat ma, pa. Basta anak, sa imo unyang pakig-away sa mga dautan. Salig lang yun sa Ginoo. Nakahibaw ko nga dili kaniya pasagdan. Og misalig usab kami nimo. Magkamao ka ng muda sa imong gahom. Sa tinud-anay lang, matagi kayo nga mulakaw ka aron makig-away sa mga dautan. Aduna kami kabalaka si Papa nimo. Pero amo na lang gisalig sa Dios ang tanan tungod kay iya man kining pagbuot. Mao nga salig yun sa Ginoo, anak. Salig niya. Salamat ninyo ma, pa. Teka salamat. Unsa nang imong pagkiksultihan ako, Amo Mateo? Paminaw, minag. Mahinong danon kaayo kining akong isulti ron nimo. Paminaw. Kabiha lagi. Nindot talaga tan-awon silang away gabi ilo na. Nindot kay tan-awon ay kung magpagawas na og gahom si Bay Maynard. Mura lagi kag nagtan-aw ka og TV o baka ka ng sine. Pero di na sila musugot nga mukuyog ka Butchok. Lakiop na si Amo Mateo, di na siya musugot nga mauban ka ni Maynard sa iyang misyon. Makigsulti ko ni Amo Mateo. Si Amo Mateo naman tingali ang lisod ba? Kun musugot siya nga mukuyog ko ni Bay Maynard. Wa na mo'y mahems. Koyo gid ko. Ayaw na lang gud pag-usik-usik og panahon pa Butchok. Kay sure gid ko nga di na lagi siya musugot. Wa may kumo sa pagsuway. Basin pa dayo og musugot di ay siya. Sige, ikaw good. Bahala ka, uy. Basta ako nitambag na ko ni mo, ha? Basta makigsulti lang ko ni Amo Mateo. Isabtan ba nimo ang akong gisulti nimo, Maynard? Amo Mateo. Kita lang doang nakibawin. O kayaw ko kini isulti ni bisan kinsa. Magamit ko niya nimo sa umaabot na panahon ang imong nahibawan karon. Amo Mateo, magkalaob ka. Salamat kung mao ka na, Maynard. Makalibog kay gisulti ni Amo Mateo. Ngano nakasulti mo siya na ko adto? Pero dili gid ko isulti sa uban na akong nahibawan. Gikan ni Amo Mateo. Dili gid. Mateo! Mona, Ngano, unsay nahitabo nimo, ha? Nganong mibarag ka? kalit lang na paong ang akong pananaw. O gingon siya, miluya ang akong lawas. Usa? Muna kinitilimadon muna. Nga hapit na ko sa Ginoo ang akong kinabuhi. Mateo! Gamay na lang ang akong pagpakabuhi ng kalibutan na muna. Kung mawa ka ni kalibutan na, Mateo, magdungan ta. Tungod kay parehas ng gihatagan og lukway sa atong kinabuhi sa Ginoo. Diin ikaw na himong suko o karon kay naa naman ang suko. Sigurong mapahuwayo na ta sa Ginoo. Pero mohangyo ko sa Ginoo.
Muhangyo ko niya. Nga unya nakuha nga akong kinabuhi. Kung mawa na gyud sa hingpit si Sandro. Unsa? Dako siyang babag ni Maynard. Ug nabalaka ko nga kung moanhin na siya dinhi. Ug kusog na ang pwersa siyang kahum. Nabalaka ko nga basig makuha unya niya ang mga bato sa kinabuhi. Mateo. Mao na'y akong gikabalakan mo na. Mao nga mohangyo ko sa Ginoo. Nga kiyahan ko una si Maynard. Ug di lang una ko niya kuhaon. Mutabang ko sa paghangyo sa kahitasan sa gusto mong mahitabo, Mateo. Nagkakita ka to? Asa ba? Karagod. Karang na si Babaw? Duha ka libangbang naglupad-lupad tungod nato. Malipayon ka silang naglupad-lupad. O siguro, sama sila na to. Nagkainig ugmay. Maynard. Malipayon kayo sila, no? Sama sila na to. Malipayon usab sa atong relasyon. Pila may gusto ni mo nga atong anak? Ha? Kung magkasal na taon niya po? Depende kung pila ang ihatag sa Ginoo. Ako, gusto ko duha. Babae o lalaki. Iluna, mahal ko kita ka. Sobra ka mahal. Isyagit ko na be, kanang kusog yun kaayo nga mahal ko nimo. Gusto ni mo? Lagi. Kadita. Iluna! Mahal ko ikaw! Mas ba na ko? Ayaw na. Sakto na to. Bay! Bay, Maynard! Bay! Ano man? Si Bebochuk? Bay! Bebochuk! Bay! Padaliong ka niya mo, Mateo! Padaon ka sa umna! Ha? Kaya nga naman? Amo, Mateo? Maynard, Amo? Oh. Ngano ka ng umna? Naitubig sa sulsa umna? O, ang bato nagpresenta sa tubig. Hinay ang paglutaw. O bulsa. O dili pareha sa tulog ka bato. adunay dakong katalagman sa patag. O, bulsa. Dunay ka talagman? Apan nga naman may senyalis. Nga dunay ka talagman. Ha? Amo, Mateo? Unya na lang ti kasulti sa hinungdan, Maynard. Lakauna, ato sa patag aron matabangan nimo ang mga tao. Amo, Mateo? Laing lugar din sa Pilipinas ang nahiagom sa dakong katalagman. Oh. Maong ato ang maong dapit. Oh, Amo, Mateo? Bay, sige na, bay. Kuyog mo lang ko, bay. Sige na. Puchok, ayaw lagi pamukos, kadi ka makatabang. Ay, di bitaw kaaway ang mga tuon, bay. Igo bitaw ka mutabang sa mga naigo sa katalagman. Pwede na mo silang pakuyogon, Maynard. Amo, Mateo? Hey! Salamat, amo Mateo. Sa ingon ani nga sitwasyon, pwede kang makapakuyog nila. Ayaw lang ng gabi nga makig-away ka sa mga dautan. Kay naadiha ang delikado. Karon pwede ra, tungod kay dili kaaway ang imong atuon. Ikaw may bawa, Amo, Mateo. Pero, nganong sila man? Tungod kay mahimo sab nimong pakuyugon si Ilona. Oh, Amo Mateo. ha? Sige na, unsa pa mainong kipaabot? Paglakaw na kamo. Oh, tara. Abi na kog ubos na sa Olympia ang dunay katalagman. Sa laing parte di sa Pilipinas. Mao gina, Bebochuk. Maong, tabangan ko sila. Asa dapit sa parte sa Pilipinas ang naigo sa katalagman, Maynard? Ginoo ko, unsa man kaha ang maong katalagman. Matod pa ni amo Mateo, gamay kalabutan sa tubig ang maong katalagman. O siguro bagyo. Diyos nga maluluyon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!